Maong daghan yung natingala ni atong mga manok pero buyag kay himsog kayo niya wala jud sila ka tapti og mga balatian tungod sa atong gipang himo ni kanila. Ah, wala pa sila gaitlog. Sa wala pa jud ni sila gaitlog ato ni silang gipainom nato og tambal nga antibiotic. Sulod gayud sa duha ka bulan atong pinainom kanila. Sa wa pa gyud sila magsugod og itlog kanang hapit na sila magitlog ato silang gipainom og antibiotic nya ikaduha ra pud nato sila painom sa usa ka semana kay dili pud pwede nga kada adlaw na nimo sila painom og antibiotic kay makadaot pud kana sa ilang mga lawas nya sulod sa duha ka bulan natong pinainom kanila mao na siya silbi natong gi-immunize kanila kay wala man kita magamit og mga immunize nga mga injectable kanila guys nga atong gigamit nga teknik nato ang pagpainom ra og antibiotic kanila nga tablitas moy ato ang tirada niya na pero sa pagpangitlog na kanila ato na kini silang gihunungan nato pagpainom og antibiotic kinahanglan dili na jud ka mo painom og mga antibiotic nga tambal kanila basta magitlog na ang mga manok kay magkapatay makana sa mga egg cells sa atong mga manok mga kinahanglan jud nga magpainom ka kanila kanang dili pa jud sila makaitlog yun na siya na ato ang tirada niya na guys haron ang atong mga manok himsog kayo walay mga balatian nga mutakboy og dali mo kana sa silbi natong gi-immunize nato dili ta magpauso na immunize nga mga injectable kay delikado po na siya kayo kay kun naay masubra ni ana nya di ta kabantay din nato malubong ng mga sobra ni ana delikado ang mga manok nato nga wala ma-immunize kanato ingon na siya kay matakdan og mga balatian agkatong wala nato ma-immunize nya atong gibuhat ato rang kipainom og mga antibiotic mao lagi na nga sulod sa duha ka bulan jud nimong pinainom pero duha ka adlaw ra jud sulod sa usa ka semana nato sila gipainom dili jud nato subsubon kada adlaw unya ang ato pong pasilungan sa atong mga manok kinahanglan jud nga nadyoy mga kahoy ang atong gibuyan sa atong mga manok sama ni ato ang lugar nga naay mga mangga naay nangka napoy abukado o may mga santol ug daghan ni napay jud mga saging panalagsa nga dili jud sila mainitan kun panahon nga ting-init kay ang kainit jud sa adlaw nya tandang kayo ang atong mga manok pag ulan niya na dali kayong matakbuyan og mga balatian mao nga safety kayo ang atong mga manok kung niay mga kahoy nga atong natanom di sa atong duol nya mga prutas mapud kini di mapudsan po nato kay mamunga man sila og maka abag-abag ra gyapon kini kanato kay makakaon makita mga bunga kanila kun ting harvest na mao kana ang tirada nato guys ni pagbuhi nato mga manok nga Rhode Island.